Mukabat sa 352 ka mga personnel ang gitakdang i-deploy ngadto sa mga aktibidad sa mga naglain-laing bahin sa Tagum City. Diin ipahigayon ang mga sports event sa Davao Region Athletic Association o Dabra Amit 2026 nga gikatakdang sugdan Pebrero 22 hangtod Pebrero 28 ning tuiga. Gikumpirma kini ni Davao Norte Provincial Office Provincial Director Police Colonel Glenn G. Cristines atol sa send-off ceremony nga gipahigayon sa DNPPO Headquarters, Barangay Bisayan Village, Tagum City, alas 3 sa hapon, Pebrero 21, 2026. Mitambong usab sa seremonya ang tanang commission officers sa Provincial Headquarters, Security Contingents gikan sa Provincial Headquarters o lain-laing mga Municipal Police Station alang sa pagpalikon sa kusog na augmentation gikan sa Police Regional Office 11, Armed Forces of the Philippines, Philippine Army, SWAT Team, Special Action Force o mga Police Provincial Office sa Tibok Region 11. Laraw sa hinusang pwersa o ang mga dungang standby force gikan sa Provincial Headquarters nga masiguro nga luwas ang mga atleta, opisyal o mga mananaway atol sa tinuig nga kalihukan o hapsay nga ipahigayon ang tamang aktibidad sa Dabra 2026. Kahinumduman nga Pebrero 20 pa lamang miabot sa syudad sa Tagum ang mga atleta gikan sa naglaing-laing lugar sa rehiyon. Armoligon ang tuhod, makasugakod bisag magluhod, magturbo melinanser matag dulog. Alang sa nagkayos ang Pilipino para sa Pilipinas, Darwin Dulatre, XFM News.